Nauhag ko sa pagpanindog ang tanan. So karon natapos na ang misa. Paliw ko sa magkabunyag ari sa tubangan. So mao na ni mapabunyag tanan karon pinagya sa tubangan. Masing napay nawahi dia. Ano padre? Kasi nga sa tong baby Mrs. Mr. Cellphone padre. Ano na cellphone man kuna Mrs. Kay ang ngalan sa akong asawa padre, si Celine. Iya ang ako bana si Ponciano. Mo ning gi ngalan na mo og cellphone ng among anak. Hindi ka ano? Kombinasyon na retirada ninyo dahil. Mo padre. Yari ta sa ikaduha. Kasi nga sa tong bata, Mrs. Mr. Charger pa din. Yung anong charger man kuno nga na ng new baby. Ay na akong bana eh. Kaning akong asawa padre, Charlene. Yang ako kay Jerry man. Unay charger. Gintahan na lang gamay kasi nasundan. Charger. Katong usa cellphone man. Yari ta sa ikatulo. Kasi nga sa tong baby, Mrs. Mr. SIM card padre. SIM card. Hindi ka nag-is panahon ron, no? Nag-uyon, uroy mo sa. Ano na SIM card mo sa kuno na? Ano mo na padre, ang pangalan mo gud sa akong asawa kay si Simeona. Simeon na. Unya, ako si Carving. Unang pangalan na mo ng bata og SIM card. SIM card. Mate, puro gid mo kombinasyon sa. Ang nasundan ninyo duha, puro kombinasyon, SIM card. Cellphone, charger o SIM card. Nani na din yung mga tao ron, loyal mga bata ron sa. Di ka ba raman padre, millennials, mao na magina siya ron. Wala siguro ka ma-update padre. Sige. Mao mangigahan yung gusto di. Ato ni ipadayon. Kisa naman din magbuhat padre. Ikaw o ako. Ano panahon na eh. Kung saan man yung tao ni kalibutan ron. Palita ni Quintana. Isura na Grace panahon ron. Okay, sa mga ginikanan dahil ano yung mga bata, cellphone, may charger, o may SIM card. Gusto na ko ipaibaw nga dili madayon ang bunyag. What? Ano ba pala? Kagsaon ko na huna, wag gid magkumpleto ko, wa magutay signal. Gusto na ko ipaibaw nga dili madayon ang bunyag. Ano ba pala? Kagsaon ko na huna, wag gid magkumpleto ko, wa magutay signal. Good, okay.